Igsuon mao kini ang mensahe sa kaluwasan. Si Ginoong Hesus miani sa kalibutan aron luwason kita sa ato mga kasalanan. Namatay siya dito sa cross tungod sa ato mga sala. Nabanhaw siya sulod sa tulo ka adlaw ug sa iyang pagabanhaw nagdala siya og paglaom sa tanan motuo ug mosalig kaniya dili malaglag kung dili makabaton siya og kinabuhing walay katapusan. Ang balaang dugo ni Ginoong Hesus nagiula dito sa cross mao lamang ang adunay gahom na bahugasan ta gikan sa atong mga kasalanan. Dili kwarta milyon ang makabayad sa atong mga sala, pinaagi lamang sa balaang dugo ni Ginoong Hesukristo. Apan ang kaluwasan magaabot kanimo kanako igsoon kung una sa tanan motuo ta kang Ginoong Hesukristo na siya namatay para kanato. Salig kang Ginoong Hesus karon ng panahon na itugyan nato kaniya ang tanan.